Gidapit nato ang mga buntis alang sa panalangin kanila. Isa may nagsabak ninyo diyan. Wag mabalaka man ang ikatulong Domingo bitaw na atong panalanginan ang mga buntis kay walay manuon. Unya inigabot sa adlaw sa pagpabunyag, daghan ni bunyagan dire. No? Misas alas 10, misas bunyag. Naay bunyag, daghan. Nya inig panalangin nato sa mga buntis. Way manuol, no? Ulaw mo nga buntis mo. Okay, sa may buntis diyan. Diya sa choir, wa? Tatawaas mga bata o sa mga tiguang. Sige. Eh, kung wa, di wa, wa tayo bunyagan. Mga igsuon ka na. Adunay nagsulti. Iyan yung pamalandong. Na ang tao kuno igmata niya sa buntag, naa siya'y kapilian. Kung saan niya pagdala ang iyang kaugalingon o ang iyang kinabuhi. Number 1, niyang pilianan. Pwede siyang negative. Nga kada na lang tanaw niya sa palibot, pulos na lang yun pati. Kada tanaw niya siyang isigataw, pulos na lang yun. Naay dili nindot. Ug mao na iyahang pagtan-aw sa palibot ug sa mga tao na naas palibot ug inana ang iyahang pagpili. Negative kaayo ang iyang padulngan kay loser. Loser sa kinabuhi. Ulos man lang pati magnilan. Dunay usa ka tawo nga kanang igmata niya sa buntag, taliwala sa mga dili nindot ug dili maayo nga iyahang kita na dungog ug nasinati. Dako kaayo siya og paglaom ug hagit sa kinabuhi nga iyahang gamiton ang iyang kasinatian sa pagpanindot sa iyang kinabuhi. Tawag ana kay positive approach sa kinabuhi. Unya, idawat niya ang palibot nga daghan siya nakit-an nga di nindot, di maayo, na hagit sa iyang kinabuhi matag adlaw. That person ends winner. No? So, inigmata na to sa buntag. Duhara atong pilianan. We become loser or winner. Pero ang nakahibulong, kitang tanan, kung naay contest, o kung dunay pustaanay, dunay eleksyon, gusto gyud kang mudaon. Gusto gyud kang mudaon. Kahibulungan, makalibog. And yet, we cannot take the challenges in life and make them positive so that being winners mahitabo yun na kalambuan o kabulahan as tanan. Dahil may ko'y uban nato nga maningkamot nagdaog sa kagalingon para sa kagalingon bahala nagdagang magpildi sa palibot. So there are two approaches about how we live our life. Becoming winner and becoming loser. Loser nga mangamong sa uban. Winner nga mana sa kadaghanan kundi man sa tanan. Hinautong ka ng atong choice, becoming winner by being positive about life, bisan pa man sa taliwala na pulos daghang mga kalisod o mga pagsulay. Ug mao kana ang sukaranan sa atong mamalandong karong adlaw, meaning Domingo sa dili pa nato tapuson ang kalendaryo sa simbahan. Next Sunday pinaagi sa kasaulugan sa piyesta
sa Kristo na hari. Sa in English mga, this Sunday is the penultimate Sunday before the 34th Sunday, the Feast of Christ the King. So karon kung naminaw tas mga pagbasa, atong mamatigdan ang tulong ka mga punto. Number 1, ipasidanan kita ipahinumduman kita na matapos na ang kalendaryo sa simbahan. Magsugod na sa tagbag-o. Apan ang challenge nato, giunsa nato ang tibok tuig sa kasaulugan sa atong pagpanaw isip simbahan. With all these feast days and celebrations, makahatod ba kini kanato sa pagmaya o paglipay kay atong iproklama na atong Ginoo nga hari. It should not happen only for one Sunday, but it is a journey, lifestyle. Kung mag-insgot bitaw tag-turismo, no? Ang turismo, dili na programa for only one day. Ang usa ka lugar, pwedeng ninduta. Kaya naay selebrasyon sa turismo. Turismo is a way of life. Na di lang sa usa ka adlaw na naay dakong event, kundi sa tanang mga adlaw ang mga tao nabulahan diha sa ilang lugar kay ilang paningkamutan na mahanay ang daga ni ini nga usa ka event nindot kaayo nga nagpadayag sa kanindot sa lugar sa matag adlaw nga kinabuhi ni ini. Sumo na siya diha. Sa ulog tagpiesta sa Kristo nga hari sunod Domingo, mahimo unta na siya na reflection pagpadayag nag-unsa ka tibok tuig. Ang pangutana, apil ka kung ang imong approach sa kinabuhi positive, dili negative. No? Okay. Nya. Gipunan pag yun kini siya mga substantial manifestation. Karong Domingo ha, bisaulog sa simbahan ang World Day of the Poor. World Day of the Poor, Domingo sa mga kabus. Uy, ka-espesyal sa mga kabuson. Hala, tagaan na ito sa lagdaghang kwarta. Dili. Karong adlaw, deklarar sa simbahan nga naa ni siya, pagpahinumdum ka nato nga sa tibok tuig ang panaw sa simbahan, nag-atiman sa mga kabus. Ang iyang mga programa, ang iyang mga buluhaton, nag-agak sa mga kabus, dili lang sa pagpanghatag o bugas o libreng pagkaon, kundi ang pagtudlo kanila o pag-encourage kanila diha sa mga programa nga doon na sila'y chance sa kinabuhi. Mao nga karong adlaw isugdan ko ilabi na diri sa Sugbo ang Caritas Week celebration. Sugod karon hangtod sa Sabado sa ulugon sa simbahan ang Caritas Week. Yang kanang Caritas programa na sa simbahan. Kanang Caritas binisaya no, love. In English right, gugma. Ang gugma sa Dios gihubad sa simbahan. Ilabi na ngadto sa mga kabos kadtong mga tao nga kanang pobre gid ba? Least walay ikasarang, last kanunay maulahin, usahay lost pa. Na tungod sa pagka-least, pagkaubos, tungod sa last, kanunay katapusan makonsider, kay pobre, lost pag yun, mga saad. So, dunay programa ang simbahan sa tibok tuig. Aron ang mga kabos nga unta, walang maabot yung napita nga least, lost, last. Kundili, mga tao nga naagit daw sa katapusan kahimtang bitaw kana maagap sa simbahan tungod sa iyang mga programa nga magpahimatngon sa mga kabos nga you are not what you are now. Dili ikaw walay bili tungod kay kabos ka, kundi bililuhon ka gihapon bisan kabos ka busa magtinabangay ta.
Ang buot ipasabot din mga programa sa simbahan. Partnership. Dili ni master and slave. Partnership. No? Partnership. Nga kung maghisgot at partnership, natay mga programa sa simbahan, di lang sa parokya, kundi all over. No? All over sa asang parokya. Partnership. Kana bang dili beneficiary, dili dependents, kundi dili partners. No, partners. Nya, ang mga programa, ang mga kasaulugan karong simana sa simbahan, naghatag og mga pasidungog sa mga partners. No? Dili dependents, partners. Pananglit diri sa itong parokya. We don't have to make it kanang kasa na kasaulugan because we have it already as a program. Mga partner na to sa mga mangingisda natay programa. Income generating project na address layo sa simbahan para sa nagpatalingog sa panawagan. Para sa mga batanon, katong financial assistance sa mga estudyanteng nanginahanglan. Kamu nga naas kapilya, ang pag-amuma ninyo sa kapilya, being partners. Unya kung mag-isbog ganitag partnership, dunay gihatag ka nato ang Ginoo karong adlaw nga imahen sa usa ka tawo nga mahimo niyang partner nga kasaligan, nakatugyanan og 5,000, 2,000, 1,000, madako man o madaghan ang gitugyan, manganak tungod kay kasaligan man siya. Accountable man, responsible man partner, maggamay o madyutay na pagtahan o pagsalig. Kasaligan man, manganak, tungod kay accountable, responsible partners man. Yang unsa may imahin nga gihatag kanato sa Dios, mahimuot kita kay dali ra kay makit-an ug masabtan, masinati. Ang unang pagbasa gikan sa panultihon, naghisgot og usa ka babae nga asawa nga kasaligan, asawa nga buutan, asawa nga tiunay sa iyahang paghigugma o pagsalig. Maayo kaayo na partner ngadto siyang bana. Tanawa na ito ninyo, kasi natian man na nato sa palibot, ang asawa nga buutan, ligdong matarong, maayo, kugihan, mapinanggaon, mahigugmaon. Uy, siya mao ang anino sa lalaki sa kalampusan ni Eden. Naabi tayo panultihon na in every success of a man, there is always a woman behind. Adili ko gusto mag-isgot sa opposite niya na, ha? Ang ato lang din iba, partnership. Ang Diyos, nakik-partner siya sa tao. Aron maamuma niya ang iyang kabuhatan. Ang Diyos, nakik-partner kanimo, kanako, kanatong tanan. Aron maamuma nato ang iyahang gitugyan, gibutang sa kalibutan para sa tong kayuhan dinhi, kalabuan dinhi, kalampusan dinhi, nga mao'y atong sukaranan alang sa atong kaluwasan unya dito sa ginharian sa langit. Usa, depende kung unsay atong kapasidad. Dunay uban nato isaligan og 5,000, kay kasaligan man manganak og laing 5,000. Dunay uban nato ang atong katakos kasaligan og 2,000, apan kay kasaligan man manganak og 2,000. Naiuban nato na ang atong katakos sa 1,000 kay kasaligan man pud o sa 1,000 gihatag. Ang pangutana karon, ikaw ug ako kasaligan ba na partner sa Ginoo diha sa pamilya,
diha sa kapilya, kung mag-isgot ang simbahan, dinhi sa parokya, o kung mag-isgot ang estado, diha sa inyong sityo, diha sa inyong purok, diha sa inyong barangay, diha sa inyong lungsod, kasaligan ba kita nakaabag o partner? No? Sa atong kapilingban nga gipuy-an. Sa ato pa, sa pagpanubay sa Ginoo karon, kay matapos naman ang kalendaryo sa simbahan. Nga dili raman ang kalendaryo ang matapos, kay kung matapos, mapupos ang kalendaryo, kay baw bitaw ta, ilisan na kung bago. Nga naamay daghang makahatag na itong kalendaryo, kung di nato kayang magpahimo o magpalit. Naay daghang mga libreng kalendaryo sa gobyerno, o sa ubang mga manggihatagong mga tao na magpahimo gila. Kung kalendaryo istoryahan, pulihan gud kung mapupos na. Pero ang pangutana din manggod, di man gud kalendaryo ra atong ginapos. No? Ang panahon o ang atong kinabuhi kinis kalibutan, dili ang kalibutan na. Ang atong kalibutan, dili ang panahon na. Kay eternity man ang panahon sa Diyos. Kung dili ang atong panahon, kung matapos na kini, na bakitay maayong sumada sa puhunan nga gihatag kanato sa Diyos. Makahatag lamang kita og sumada nga puno sa mga bunga kung nahimo kita mga maayo nga partners. Nga ang pagkamahimo nga maayong partners, anaa sa tao nga ligdong sa iyang pagkatao. Tarong siya, maayo siya, buutan siya, matuhuon siya sa Diyos. Nga ligdong siya ni anak. Nga iyag yung ibutang sa buhat pa. Kung gisangunan siya 5,000, ka-responsibilidad. He or she does it. Kung gisangunan siya kusalang 1,000, ka-responsibilidad. He or she does it. Aron pag-abot sa panahon na isurrender na niya balik ang iyang kagalingon ngadtos magbubuhat. Padayonon siya sa Diyos sa tingharian. Kay duna siya'y natampo sa kabuhatan sa Diyos din sa yuta. Duna siya'y natampo sa kaluwasan sa katawhan din sa kalibutan. Duna siya'y natampo alang sa pagtapon, di lang siyang kaugalingon, o dili sa kanan, gikan dinhi, ngadto sa laing kalibutan, ang giandam sa Ginoo, nga ginharian sa langit. Pangutana ron, maayo ba kita, responsable ba kita, na partners, sigod sa gihatag kanato sa Diyos. Naatay blessing sa mga buntis. You are partner of God. Beloved women, kamuragoy magsabak, kamuragoy magbuntis, kamuragoy manganak. Apan ang imong pagka-partner sa Ginoo ng mga nakagtao, dinis kalibutan. Because God stopped many years ago His way of creating man and woman, the way He did it to Adam and Eve. And He made a partnership with the woman. Ug duha sila kabuok, ang lalaki nga bana. Sumaayo ka ba nga partner na ang mga tao nga ibong gibutang sa kalibutan kasaligan usab sa Dios ug 5,000, 2,000, ug 1,000. Muna, mag-isgot ka ni tagbuntis, inig panalangin sa buntis, wala ka mo ingon ikaw o siya. Sila o kamo. Kay buntis gani ang babae, duha sila ang nanamkod. Ang lalaki na mahimong amahan, o ilabi na ang babae na mahimong amahan. So karon, kay matapos naman ang kalendaryo, doon naman sa'y katapusan ang tanan din kita diris kalibutan.
Mutapon ka dito sa sunod, nagihatag iandam sa ginong kinabuhi. Ang pagtapon dito, mao ang pagkamaayong partners. Maayo ba kita? Na partner, na responsible, accountable. Tainsa, pahinumdum lang ba? Ay lagkalain. Sa inyong pagbuta niya itong Oktubre 30, ipili ba ninyo ang mga mamahimong, mga maayong partners ninyo? O sa katilingban, o sa Ginoo? Pangutana lang ba? Aron katong mga napili, adunay conversion matag adlaw, kay mahagit sila sa ilang kahimtang, na mamahimo silang mga maayong partners alang sa kayuhan sa tanan. Dili magpabilin sa naandan na magsigig lingkod pero way nabuhat. Magsigig pasalig ang mga lagad pero wa nagatiman. Magsigig pasalig ang mga programa pero way nahimo. Mausab na unta aron inigaabot sa ting subahin. Sama sa kabana, sama sa asawa nga maay silang partner, ang ilang pamilya, mauswagon malambuo, kahimutan, di lang sa Ginoo, kundi sa tanan sa palibot. Kay simbahan man ta, aron mamahimo kitang mga mayong partner sa Ginoo, matinod-anon sa itong pagka-partner sa Ginoo, atong tabangan, atong kaugalingon, na positive approach atong kinabuhi. Na mahagit kita unsay nas palibot, kay nahagit man ta, magpakabanatag na buhat sa angay buhaton. Aron magmatuod na we are accountable and responsible partners of the world, of God, of the church, of the family, of each other. Adunay sugilanon na patapin, aron mo taas o samot akong wali. Kinudlo o kinupya nako sa akong magulang nga pari. Sugilano ni Bulantoy o Kuratoy. Suot naman nagigala ang duha. Ikas pagkabata, hamtod na hamtod. Kay suot, kung asa sila maglingaw-lingaw, dako puruhan na tuyog po sila. Usa kahigayon ni Ana, si Kuratoy nang imbitar kang Bulantoy o pangaligo sa dagat. Nakanunay nilang buhaton man. Pero nininggayon na, si Kuratoy nagdala sa iyahang iro, iyang pet nga gamay nga iro. Sa ilang paglangoy-langoy, ipasigarbo ni Kuratoy nga tukang Bulantoy ang iyang iro nga gamay. Ingon siya, kay babo, kahibulungan kay na akong iro. Nga naman, ingon siya, kamao mulakaw sa ibabaw sa tubig. Namoy iro nga mulakaw ibabaw sa tubig. O, kahibulungan lagi ang iro. Niingon dahil si Kuratoy, sus, misutoy bitaw nagdagan ang gamayng iro, gikan dito sa ilang lamisa, diin kini nag-standby, nilayat sa yuta niya, sutoy, nidagan-dagan dito na ibabaw sa tubig sa dagat. Ingon si Bulantoy, yaman. Ingon si Kuratoy, kay baw ka unsay sikrito sa akong iro, nanong makalakaw siya sa tubig. Niingon si Bulantoy, kalakaw siya sa tubig, kaya di man siya kamangamulangan. Pagkabulantoy na lang yun. Kagets mo, ang usa ka anak sa Diyos, ang usa ka sakop sa simbahan, kung magmatinud-anon, kamao, mubasa, sayang nakita, unsay kahulugan. Kamao maminaw unsay nadungog, unsay kahulugan. Aron di ra siya makakita sa iro na naglakaw ibabaw sa tubig. Kundi iya sang masakpan nga diha sa kinabuhi sama nga maglangoy-ta, musawong budta sa ilaw. Aron di lang ibabaw sa tubig ang ato makit-an, mapalgan pud nato unsay nas ilaw sa kinabuhi kay misteryo man ni masugatan nato ang Ginoo. Tunaod pa unta,
nga dili kita si bulantol. Amen.